May 15, 2026, mauna ang second coming ni Kristo Jesus. Mauna tudlo sa usa ka pastor nga gapadala ni aning nga mga tracts. Ingon pa niya, sa May 15, 2026, mauna ang adlaw sa pagbalik ni Kristo Jesus. Kabalo pa gid sila unsang takna ang pagbalik ni Kristo Jesus. Ingon pa sa tracts, mga alas 9 padulong sa alas 11:59 sa gabi ang pagbalik ni Kristo Jesus. Adlaw kini nga igpapahulay. Ang ilahang bersikulo, Mateo 25:6 ug buhat 1:12. Kabalo usab sila unsang bulana, Mayo ug Pitsa 15. Na sila mga proof, mao ni nga mga verses. Ug kabalo gyud sila unsang tuiga ang pagbalik ni Kristo Jesus. Ingon pa nila 2026. Unsa ilang verse ani mga igsoon nga nakaabot man sila sa 2026 nga tuig. Ang ilang verse mao ang Juan 2:20. Ingon pa diri, kapatan og unom ka tuig nga gitukod kini nga templo ug ikaw ba motukod niini sa tulo ka adlaw? Namoon kini ang gibasehan nila nga bersikulo. Ang pangutana sa kadagkuan sa mga Hudyo, ingon nila kapatan og unom, meaning 46 years kini gitukod nga templo unya ikaw bangon lang nimo ni sulod sa tulo ka adlaw. Now diha sila nga number nagkuha og number sa pagbalik ni Kristo Jesus. 46. Ingon nila, the word score comes from the Old Norse word score, which meant to put a notch on something. That's why the word score came to represent the number 20. So, isa ka score equivalent sa number 20. Now, ang 46, duha na ka scores. So, 20, 20. Yan na may sobra nga 6. 20, 26. Oh, diha sila naka-conclude nga ang pagbalik ni Kristo Jesus 2026 kidi ay. Nga no? Kay mao man daw kuno na ang kadugayon sa pagtukod sa templo. So, mo po daw na ang kadugayon sa pagbalik ni Kristo Jesus, mobalik siya 2026. Mga igsoon, insakto ba kini? Dili. Now, dili mga igsoon ay. Dili magbase ang Ginoo sa kalangay sa pagtukod nila sa ilang templo. 46 basig nagalangay-langay ang uban ni adto busa ni abot og 46. Kabalo man kita ba nga dugay matukod ang mga templo sa unang panahon kay wala sila mga himan. Pero wata kabalo basin apil pod ang ilang pagkalangayan busa nalangay gyud ang pagtukod sa templo. Now dili kita magbase niya na mga igsoon ha sa pagbalik ni Kristo Jesus. Abi ninyo, daghan sa mga verses nga gibang represent ani nga argumento pero dili nila ma-explain kining giingon sa pulong sa Ginoo. Tubag niya na maula man kini. Walay nasayod unsang takna, unsang bulana, unsang adlaw ang pagbalik ni Kristo Jesus. Apan walay tawo nga nasayod kanus moabot kadtong adlaw o takna. Bisan na ang mga anghel sa langit o bisan gani ang anak kundi ang amahan lamang. Walay nasayod unsang takna ora sa adlaw, ang adlaw sa pagbalik sa anak sa tao. Bisan gani ang mga anghel wala kabalo. O ang anak sa tao wala kabalo kundi ang amahan lamang ang nakabalo. Nya nganong moingon man ta mga igsoon nga kabalo kita. Nganong moingon man kita nga May 15, 2026. Ingon na gani ang pulong sa Ginoo, walay nakabalo bisan gani ang anghel, bisan gani ang anak sa tao. No, mas bright pa lugar ta sa mga anghel. Mas bright pa lugar ta ni Kristo Jesus sa unang panahon, ha? Now, sa unang panahon si Kristo wala niya pili ang hibaluon ang iyang pagbalik. Kay nagpakatao man siya dili ba? Gitugutan niya nga ilimit ang iya nga power, ang iya nga omniscience, busa wala niya pili ang hibaluan. Now, ang point lang ni Kristo Jesus diri mga igsoon nga wala gyoy nakabalo bisan kinsa. Mao nay point ni Kristo. Unya naay mga tao nga nagsulbong karon gapang hinambog nga kabalo daw kuno sila. Mas bright pa sila sa mga anghel, mas bright pa sila ni Kristo Jesus sa unang panahon. Di ba mga igsoon? Ingon gani diri mga igsoon, ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Diba sa panahon ni Noe ang mga tao, wala na minaw, nag-inom, nagkaon, nagbinyuay. Hantod nga si Noe nisud sa arka, ug nikalit lag-abot ang baha, bahaan sila. Wala man magsaba gud ang baha kanu sa siya maabot. Ingon ana usab ang pagbalik sa anak sa tao. Dili magsaba kung ano sa maabot. Ingon pa sa pulong sa Ginoo sama kini sa usa ka kawatan. 2 Peter chapter 3 verse 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga naan niini. Ang pagbalik sa Ginoo, ang adlaw sa Ginoo sama sa usa ka kawatan. So dili ka na magsaba unsang takna. Busa karon ang atong trabaho na lang mao kini ang pagpangandam.
Kaya ang kawatan, maubot kinaunsang takna, wala kita kabalo unsang takna, busa mangandam kita. Dili kay magbuhat-buhat kitag pizza. Abi ninyo, sa panahon nga ga-expect kita nga dili siya mabalik, maunong orasa nga siya mabalik. Basahon ko ang pulong sa Ginoo, Mateo 24:44. Busa kamo usab kinahanglan nga mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mangandam daw ta kanunay nga naman kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala kita magpaabot sa iya. Meaning sa panahon nga wala kita ga-expect nga moabot siya, ana nga takna hinuon mubalik siya. Now sa panahon nga kita nag-expect nga siya mabalik anang taknaa, now dili siya mabalik anang taknaa. Ingon dere mubalik siya sa takna nga wala kita kabalo nga mobalik siya anang taknaa. Now, example, ga-expect kita nga mabalik ang Ginoo sa Mayo 15, 2026. Now, dili mobalik ang Ginoo anang taknaa kay ga-expect naman kita nga mabalik siya anang taknaa, di ba? Mubalik siya sa panahon nga wala kita ga-expect nga mabalik siya. Now, tanan nga mga dates nga wala ninyo na mention, siguro gayod nga anang taknaa mubalik siya. Kaya ngon ang pulong sa Ginoo, mubalik ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Naman wala ka mag-expect sa iya, busa mag-andam na lang ka. Kaabi nimo di mabalik ang Ginoo karon, nikalit ra man dai siya balik. Example, nagpakaon ka mo, nagpangasal ka mo, abi niyo wala lang, just common days, nikalit lag abot si Kristo Jesus. Wala ka kapangandam. Wala, impyerno ka. Ngayon pa sa pulong sa Ginoo, ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Verse 37, Mateo 24. O verse 38, sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom o pagmenyuay, hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa mahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan sama unya niini ang namahitabo inigabot sa anak sa tao. Sige sila lipay-lipay, minyo, kaon, inom, common days. Sa kalit lamang misod si Noe sa arka, katawa-katawa sila, niabot nagkalit ang lunop og nagabanlas silang tanan. Niadtong panahon na duha ka tawo ang magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babaye magaling og pagkaon ug ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Wala ginakabalo. Ang pastor ani nga tracks gatudlo gid siya nga kabalo gyud ta. May 15, 2026 pagkadako gayud niyang ignorante. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta unsang taknaa sa gabi moabot ang kawatan, magtukaw gayod siya ug dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay maabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Pag-andam kay si Kristo maabot sa panahon nga wala kita magpaabot kaniya. Unsaon pag-andam? Pag-repent, balik sa Dios. Dawata si Jesus isip Dios ug manluluwas. Paminaw sa iya nga pulong. Ayaw awata ang mga tao sa panahon ni Noah nga wala na minaw sa pulong hinon gikatawan nila si Noah. Paminaw sa pulong, paminaw sa Biblia kay mao kini kamatuoran ug mao kini ang makaluwas kaninyo. Pag-andam, pagrepent dawata si Kristo ug dayon pagbuhat usab og maayo. Isip ikaw linuwas na sa Ginoo. Mao na ang pagpangandam mga igsoon. Salamat, dalaygon ang Ginoo. Bye-bye.